tungod sa nagpadayong panaglalis sa mga opisyales sa kagamhanan sa syudad ug sa probinsya sa Sugbo mahitungod sa pagpahunong sa construction sa Cebu Bus Rapid Transit Project, may pagawas og pamahayag ang kanhi Mayor sa Cebu City Tomas Osmeña nga kun ugaling ipahunong ang pagtrabaho sa BRT, iyang bawion ang yuta nga gidonate sa iyang amahan nga si Sergio Osmeña nga karon mauna ang Osmeña Boulevard. If the governor will insist because that's their property, I will say it's not your property. My father gave the province properties in exchange of other properties which my father never got. So technically speaking, I can say that deal is not valid. Sa habig sa Cebu City, saysay ni City Administrator Attorney Colin Rosel nga ang statement ni Osmeña igo ra pagdepensa sa BRT project. Ang iya sigurong pagsultisan ni ana pag depensa lang pod sa usa ka proyekto nga iyang gituhuan personally as a citizen nga makaayo sa kadaghanan. Apan tubag ni Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia kang Osmeña nga lisod nga mahitabo ang iyang bahad sanglit usa na kini ka road lot ubos sa ngalan sa Cebu Province. The Osmeña Boulevard is already, I don't know asa nga portion niya pasabot but a big portion of that already belongs to the province of Cebu. So I don't know if legally he can do that kay if tanaw nimo ang title sa Osmeña Boulevard, nakabutang na mo as a road lot under the province of Cebu. So legally, di na siya kabawi. Gigamit na maging as a road lot. Kahinumduman nga mi-issue og cease and desist order si Cebu Governor Gwendolyn Garcia ngadto sa contractor og project implementer sa BRT aron ipahunong ang construction sa bus station niini tungod kay makasalipod kini sa Cebu Provincial Capitol Building nga usa ka National Historical Landmark sa Sugbo. Nagkanayon ang Vice Mayor nga mipasar na ang City Council lakip na pod ang Cultural Historical Affairs Commission og resolusyon sa susamang rason. Lakip sab nga solusyon nga ilang nahuna-hunaan mao ang pagbalhin sa bus station sa Package 1 sa BRT sa laing lugar o ilisan ang design sa bus station. The resolution has already been made and it will be now forwarded to the office of the building official for them to act on it. But of course, they will only act if there is a approval coming from the chief executive asking the mayor to intervene and to make an action on this particular issue. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.